guys, naipitik. Malaka oy. Napit kan mas siguro ta guys. Magnindot aron guys. Balik ta niya, balik. 1 hour later. Magpapitik ko, artist. Tanaw pa sila. Sila may kayo magpapitik guys. So, pakita ka sa tuwang unsa ba? Kita ka sa tuwang naong ay nang motor dahil. So, naong guys. Wala naman sila guys. Ay, nawala ng ilang motor. Wala na ilang motor. Asa na kaya sila? Wala naman sila guys. Kaya nga eh. Asa man to sila oy? Asa gana sila mag-blaster ng mga pitik ay? Lain na sa mga pitik oy. Saan na di oras? Atay may plano na ako karon ay lo wala na pitik yati sa ni eh. Asa man sila mamitik eh no gaganina paggawas na ko guys kay nakita naman din ako sila wala na ko nipansin ba no atik-atik lang ko na nag-set up magugos akong sa ako ang camera good na ma-on nya talag napitikan dili ko ato eh asa sila mamitik kayo eh oh wala na guys eh wala na eh excited pa naman ko yates sita na ko dali ay guys ay mabalik na lang ko eh Huwag kayo iiyak. luod na ko eh iyang yates kaya nga eh nanagid sila eh saan na di oras karon alas 5 na yata karon dainan nila uy daliar po nila mga awa eh may pagbalik ng liko ganina lagi ba daw saan na po ni sila may LTO ni dah wala na eh naabot sige asa man ni sila tuon na lang kaya ako sa ilang balay sila no kaya magpapitik di ko ba di ko masuko ba maadto kaya talang maadto na asa ay di saman maadto ta saman magpapitik ta saman hello papitik ta dali na po sa oras guys try na to o makaabot pa ta dito ta sa diversion ta no na pa pitik karon no mag alas 6 naman po good ba try lang ko na to guys so na mamitikay karon sa unsa dito sa last day dapit mapitikan ta dito tanawon din nato tanawon din nato adto ta kinsa man na mga mamitikay dra ang naibalaan naman ako dra si sa una kay si Ratsada kato yun sa to kato yung mamitikay mo siguro to kato yung mamitikay to ba sa to murag na yung mamitikay dito eh I'm not sure if mamitikay ito siya mamitikay ito siya
Nagsug yun ang apply. Taguan na daw tong naong kay pangit kay tag naong. Lagi ta mapit kan ani gyud wala gyud dang na lang gyud ta uli utag malinawon ani ta mapitikan ani bantay nang bilang may pitik ka guys, may munong sa tabi si makagat na na itong seed ba sa itong kabuang ani yan boss guys rungon sa nato ang ito sumatawag pa ito na buslot naman eh yatis na disgrasya mga tumaan sa ano pata mapitikan tagak mga ato ang mga gipalit wa pag yun tayo gasolina ipang Friday pa unta ni kutog karon gawa man tayo lingaw dali magpapitik si kabihays awan na tumapit na unta guys no naang tagil gano na mapitik wa lagi pitik ayan tak na pitik no bata na ginahina ra jud ko diri ba Robi wa pitik ala ina ani may pitik Huwag kayo iiyak. lo patay kanina ay nagpanon ay sama may pitik ni bos ala ina ani na gipitik nahulog kita nag strolling rat ani hulog kita nag laro hinungdan aning atos lagot na gipitik guys wala naon din ako na siya bantay na siya pero duha man to sila na metek no duha minaw na ko duha to sila bitaw no siya ro sa duha ganina wa jud ko nila napitikan awan na nato napitikan nila no bangag bit bangag okay yatis sa to kitas kong lubot pitikan na lang siguro na ako akong sarili akuha na lang sarili akong pitikan guys muli akong balay mo mapapitik ko sa kong partner magpipitik sa akong narami tampong salons stop okay back mga bowlers hindi na naman kuloy ubi ako napitikan lo ka ni mamitik ni lo ka ni patay na apa kani magpapitik alay ay na nagipitik kalam dire ta mo u-turn ta dire ka magpapitik ta brace yourself magpapitik ta alay mapit ka na jud ko salamat dinig ko sa Ginoo so karon guys ala dito
ligaw na. Speechless na. Grabe na istorya. Alo, magpapitik na si Kabihay. Saan na dito mga minor dali. Nato magpatik-atik. Tingala na sila sa kuha ba. Magpapitik na di ay. Sige na, di ko balik-balik. Mamura na di ko buang nga ni. Ala ka, magpapitik na ko. Wait for me. Papitik, dapat hinahinay lang. At saka bantay ganina, dapat mo balik ta, kaya magpapitik ta. Ala ka na. Magpapitik ta. Wala lagi. Adra. Hinahinay lang. Kanib. Cool. Kuwai cool. Kani cool, mauna ni. Cool ka na. Mo na, nindot. Ay, parider man din na. Kailan siguro ko ato, guys. Higo na dyan ko nalusot-lusot. Mara na dyan kong buang, guys, ay. Agad, tarantaduan akong trip karon eh. Pero okay na to, guys. Nadinig yung tao. Nadinig yung tao ta, guys. Nadinig yung tao ta. Sa ato pa daghan. Daghan, guys. Daghan na gud na sila dala mo Crastar, guys. Ay mga Kabihays, no? Daghan na dyan na sila mamitikay dahil dira.